Mga idol, naadari si Kukoy Lokoy. Kumusta ang kinabuhi? Okay ra. Ha? So namaligya siya karon mga idol og saging. Oo, wala ya kamaligya karon. Oo. Ini yang asawa. Kapila pong buka ni Koy? Tundan. Kapila mong 30 ang kilo. 30 ang kilo. 30 ang kilo? 30 ang kilo. 20 ang kilo anak. 20 ang kilo? Oh, 20 ang kilo anak. Barato ra kayo. So, Koy, kanay mo baligya nga saging karon. Gikan pag dito sa buntot? Ika basa ko na buntot sa balay. Dito sa balay? Gwapo man lagi kay sulanan ko eh. So, Nulman taw na kung nay masundan. Bisa man wala man eh. Yan. so tanawa. Gwapo lagi pero hinira man siya. So tag 20 ang kilo ka gwapa sa saging. So mura na yung diskarte siya pamilya gaw. Gani. So may na ni Koy pang balon sa yung anak. Ay lay na iba. Banhaw na iba. Pagkakugihan na lang. So nang diskarte gid taon ning single father no nga kato atong gi-vlog bitaw ato miagi adlaw mga idol. So nang diskarte gid siya. So kuhaon ako ning duha. Kuhaon ako ni. Kuhaon ako ning kuan duha lang duha kasipi. Pila na timbang ah? Timbang so kuhaon ako na. Edad yun na ka og balik 80 nang 2 kilo. Unsa ka? Aw do ka mo 80 mabayaran na. 80 duha? Oh. Dang kon ba dang kaluoy. Daggal. So namaligya siya idol kay wa siya pabalon sa iyang mga anak daw. Unsa diferensya na og kuan? Unsa diferensya og binangay og tundan? Ang binangay Tino ta binangay kag kalibangon og diwa ka libang igit ka. Kani ga ko gagano wa gyud klaro koy. Seryoso kay namaligya. Pala mo siya silupin. So may na lang na saya ano namaligya. So ako magdaho magkita bidri sa San Roque. Karon nagkita ni. So gipamalitan po siya sa ako magigagaw po diri. Balon sa asa tay pangbalon sa iyang eskwela. Ipalit ko na to. So tinuod yun. So may na lang yun imo pong gipalitan kay aron pangbalon sa eskwelahan. Unsa man na? Hatag rin ko an. Ihatag Hatag rin 30 kilo. 30 kilos kamuti na. O sige 30 kilo. Oh, 3 kilos. 3 kilos 30 kilos. Adi man kumkaw kamuti ko. Unsa man na ko? Ha? Kabusing ka pati ka. Kani po- Dala buntot. Hoy di ka maluoy. Buntog kayo niya Jis lang kilo. Baga pag naunda. Oy, babang kimi amigo. Tag Jis pagilom dra eh. Ato siya gipalitan kay may lang po niya. Kuan. Siya pangbalon og daw sa mga bata. 40 apel lang kamote. 60 sa gatos naman. So, isa gatos na lang. Libre ng kamutos ko ako. Dahil sa gatos. Salamat kay Dong. Tama.